Good morning. Di ako diri ang ngamuti ko mga muti. Padong mingan ni nagsuli sa mga lubi nga tinanom ug mohakit po kog pangamuti. Nya kanang nagdaog bukag mo nagahong father nagkugihan ug mooy nang nanom sa mga kamuti unsa pa uban pang mga ma-harvest didto. Sunod ko niya. Siya may among leader kay kalimot naman ko din ang dapita nya kaming ubana ni kuya ag motor abi ko ibilin niya to sa karsada gidadi ay kutob sa makaya sa motor niya ibilin na po dito sa balay nga way tao mao ni agagianan guys gamay ra kaayo kasagbutan na mo ni din dapita na nagmotor guys oh. Igo ra jud kasubay agligid sa motor mo tagang kuya. Padong na siya dito asa bay ay tapana nagkupras di ay dito ra gibilin ang among motor kay lisod na magianan. Padong dito sa kamutihan nga among giadtuan. Una diha guys mo ni agianan nga arang kagamay pero na dara gihapon og magmotor na sold ra gyapon motor dito. Ay layo-layo pa mong podgunad sa karsada. Pero dito ra mis karsada yung hunong kay lisod naman din ang dapita umusakay pa mi. Sangit naman ang mong panit sa kasagutan. Na guys, gibilin na diha ang motor. Kay da ubos, mao naman nagamong kuan, mao naman nagamong kamutihan. Na subay na ni padung ato na dis ubos. Kapit o limpyo sa pagianan kay arong iniguli na idaghang da na bitbit di tama kalisod atong TL Ginoo ko sa una na idaghang mga paluwas lubi ipamutol ni Jay jang ipanghawanan ipanghinluan ang agianan diya si tatay naguna ag ako na uwahi ko kay mao sila gibidyohan mao'y taon niya mong kinabuhi nga tos bukid guys ug ato ta magpuyo ug maningkamot lang ta di naman pugutom kay na may daghang kuha makapangayo pud ta sa atong mga silingan makapangayo tag kamote makapangayo tag sibuyas mga luya pero ano kas isod mangayo mauwaw ta kay puro paliton ag mga lamas makakauntag saging palit pero matungos sa bukid guys isang pagkamunay mo tubas saging way problema kay daghan anubra nag saging tugunon labay man mi og sapa pero sa una kaning sapa kusog nig tubig karon hinay na kay tungod siguro sa huwag na mo ni sa tubig mo manig ka buni nga sapa sa una itong taga luwan nga nasuhito dire kay bawo jud mo og asa ning dapita mao ni diri sa kabone nga sa una gisigi uy ang virgin muna guys agahong nakita ang suso inghapit lagi ko panuso dya kay ingon mas tatay nga di ko na pwede kay na ako ito naan sa ibabaw nahula mo kong gidadyon panguhag suso ang gilabog guys daghan na ba ang tag suso mutis ako guys ha ako ning ibutang ning ang kuaniri kay mga mutik lagi ko masa ning ibutang para makita ninyo ipakita ninyo ang kamuti medyo pagidaan na ako tripod napalisod ba ang pagko nagdahom lagi nga hingari kong kamutihanan
Mao na siya guys, panood na kay muli nami. Halo na laman nagkamote og bulanghoy, kalibre nga na. Muha mo padaghang kuya og bulanghoy nga na sako. A few minutes later.